Mao din ni insulin plant. Mani mo yelo ang buwak ani. Oh, mo ni. Nama kuno puy puwa, ja yelo. Yellow. Mao din ni. Mo ni insulin, ila sa ray. Ila sa na iping oh. Maajo pa ni kay mga jo ta itanam ani sa Dili kay isa tambal itanam. man pud ni. Sani pud na. Lagaon. Tambal pud ni. Lagaon. Tambal ni sakit-sakit sa atong lawas. Kuyawan no. Daghanan man ang Kani po tambaw. Oh, Asa? Kini. Kani sani pud ni. Kanabir. Kasingan? Kanabir. Kanabir. Kanabir, unsa kani isang bunga makaani? Moy makaon. Ha? Moy makaon. Tambaw. Ba, Hasta ilang dahon. Ana itom na ray na. Mo na kan una hinog na itom. og maitom na hinog na. Aslo man ni ray. Sani ni kanabir. Pero tamis pod og hinog na. Ang hinog niya kay itom. Uy, kanabir ko nun ni. Wa gyud ko kibaw. Asa ba? So itong to mo to hinog, mo to tamis. Moy makaon na. O kare, kana. Kanina. Lagi buhi pa si nang turay ni Ping. Kaan anak kay tampal. Mao din ni kanabir. Dahon po tambaw po. Dahon po di san Gaon lagaon po imnon. Kuya wano ka maajo gyud ni may baw taog kanang mga kuan oy, herbal unsa herbal. man ni si Jan ni Katay. Mo ni kinamahalan ko dong tambaw sa Indonesia. Ha? Indonesia. Mo Indonesia. Kay nga naman unsa para asa unsa may Sakit ma. daha makuan. Ja mula ga Mao ka lagi po mo. Kuan ida mo. luto. Ang dahon. Laga ra man ka. Mao ka mo kuan ida dito. Kanabir ko nun ni, dakan ko nun ni kuan. Gedekeun laman dito. Kuya wano. Na kita man puguan na ani atos balingasag kay dito ko sa balingasag. Dakag bunga gud Napay sampagita Ha? Si sa Ambang pagita. kami Nga sa buwak. pagita, Bitaw. Umulan ra ang buwak ya moy imnon. Sakit sa Saan biri-biri. ni tambis? Di na tambis. Ay di tambis ready Tambis ni. Tambis Bisaya. Nga tong nagagmay. Naman ato siguro. Dakan sinig tanom. Angay, saan man ni lokato ni? Oh. Mga jo may anig. Oy. Ani. Tan. Pulo ani mga panon, patay na nakita ini tanong. Pero daghang pong ug daghang pagkinahanglan pod maka wa man ko kakita ani ato sa amo dapit. Kini lang gusto ka mo. Kilaw-kilaw. Ha? Sa man kilaw. Kiniray ka. Lagi kuno dahon lagi kuno. Adi man ko diabetic. Di balag di pwede ra pod ha. Ha? Testing ba? Buwak ra ang gikan kini sa turay. Kan anak pinkel. Alang buwak po, makaon po. Kanang buwak pod. Tamis. Ha? Ni. Oo. Ay pag kinulo day na dili day papas. Maode kuno ni kuan guys. Ang tingal mo kay ang center. Uno na center ato center. Dagan sin sila tanom. Sa Manila. Sa chat ni kay sipon sa katuon. Ha? Alang bay atos min. Ari ras anang dapit sa globe. Kana na yellow. Kasod na ko nindot lang ba? Kunot. Di ba kay ilang mga juta ana? Dapit na ilang mga juta ana. Na naman ko ni gabay. Nalagi ka ba ato do sa kuan? Na ay ila ra pod. Mga parentira.